Ang kalipay ni Pablo. Ikalawang Korinto Kapitulo 7 versikulo 1 hanggang 16. Mga hinigugma, tungod ni ini nga mga saad sa Diyos kanato, biyaan na nato ang tanang nakapahugaw sa atong tibuok nga kinabuhi, ug tinguhaon nato nga mahimong hinlo ang atong kinabuhi nga adunay pagtahod sa Diyos. Kon mahimo, hatagi kami ninyog lunas sa inyong kasing-kasing. Wala kami magbuhat og daotan kang bisan kinsa kaninyo. Wala usab kami mangdaot o mamintaha kaninyo. Wala ako musulti niini sa paghukom kaninyo. Kay sama sa akong giingon kaniadto, gihigugma gayod namo kamo og bisan unsay mahitabu, buhi man o patay, mag-inunungay gayod kita. Dako ang akong pagsalig kaninyo ug gipasigarbo ko gayod kamo. Bisan daghan nga kalisod ang among nasinatian, hilabihan ang akong kalipay sa dihang nakadungog ako mahitungod kaninyo. Kay bisan sa pag-abot namo sa Macedonia, wala gayoy pahulay ang among lawas tungod kay bisan asa nag-antos kami. Giaway kami sa mga nagbatok kanamo, ug nabalaka usab kami tungod sa kahimtang sa mga tumutuo. Apan ang Diyos nga gadasig sa mga masulubon mao ang nagdasig kanamo pinaagi sa pag-abot ni Tito. Dili lang ang iyang pag-abot ang nakahatag og kadasig kanamo, kon dili ang iya usab nga gisugilon nga gidasig ninyo siya. Gisuginlan niya kami nga gimingaw kamo kanako ug naguol kamo sa nahitabu, ug gilabanan ninyo ako. Busa malipayon gayod ako karon. Bisan og nakapasubo kadtong akong sulat kaninyo, wala ako nagbasol nga gisulat ko kadto. Sa sinugdan, tinuod nga nagbasol ako kay nakita ko nga nasubo kamo, bisan sa makajot lang. Apan karon malipayon ako, dili tungod kay nasubo kamo, kon dili tungod kay mao kadto ang nahimong hinungdan nga naghinulsol kamo. Kay gipasubo kamo sumala sa kabubuton sa Dios, busa wala maghatag og kadaot kaninyo kadtong among gisulat. Kay ang kasob-anan nga sumala sa kabubuton sa Dios naghatod sa tawo ngadto sa paghinulsol ug kana nagresulta sa kaluwasan. Ug kini dili angay nga basulan. Apan ang kasubo sa mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagdala kanila ngadto sa kamatayon. Tan-awan ninyo ang resulta ni adtong kasubo nga miabot kaninyo sumala sa kabubuton sa Dios. Nahimo kamong desidido sa pagpakita kanamo nga hinlo kamo gikan ni adtong sala nga akong giingon kaninyo. Nasuko gayod kamo sa nakabuhat ni adto nga sala, ug nahadlok kamo kon unsa ang mahimong sangputanan ni adto. Gusto gayod ninyo nga mobalik pag-usab ang atong daan nga relasyon. Gisilutan pa gayod ninyo ang nakahimo ni adto. Ug sa tanang butang gipakita ninyo nga kamo wala gayoy tulubagon ni adto nga sala. Busa kadtong akong sulat dili lang alang sa nakabuhat og dawtan o sa gibuhatan og dawtan, kon dili labi na gayod alang kaninyong tanan aron sa atubangan sa Dios mapadayag gayod ninyo ang inyong pagkamatinod anon kanamo. Ug pinaagi niini nadasig kami. Ug dili kay kanalang, nadugangan pagayod ang among kadasig sa dihang nakita namo nga nalipay si Tito, kay wala na si ay kabalaka mahitungod kaninyo. Gidayig ko kamo ngadto kang Tito sa dihang nagsulti hanay kami bahin kaninyo. Ug wala ako maulawi kay namatud-an niya nga tinuod ang among gisugilon kanya. Ug kada mahinumduman ni Tito nga nagsunod kamong tanan sa iyang gisulti ug dako ang inyong pagtahod kanya, nagdugang pagayod ang iyang paghigugma kaninyo. Ug malipayon usab ako kay masaligan ko gayod kamo.